Maayong adlaw mga bata. Karon tun-an na usab nato ang pagtulunan nga ang mga pulong ug pulungan. Sa atong pagtulunan, atong ilhon kung unsa kining mga pulong ug pulungan. Ato usang itandi kung unsa ang kalahian sa pulong ug pulungan. Sige, mga bata, andam na ba mo? Ato nang sugdan sa pagtuo. Okay, ania ang mga buluhaton. Butangi og check kay natun-an na kini nato ato kining balikan. Butangi og check sa sulod sa pihing duol sa mga hulagway nga nagsugod sa latrang Y ug X kung dili. Butangan kini natong check kung kini nagsugod sa latrang Y ug butangan nato og X kung dili o wala kini nagsugod sa latrang Y. Sige mga bata, unsay ngalan ni ining hulagway? Ilong. Nagsugod ba kini sa latrang Y? Wala. Tungod kay nagsugod kini sa latrang I. Ilong. Ilong. Usa ang tubag? X. Ikaduha. Unsa man kini? Kini usa ka yoyo. Ang pulong nga yoyo nagsugod ba sa latrang Y? Nagsugod. Usa ang atong tubag? Check. Ikatulo. Unsa man ang ngalan ni ini? Yahweh. Nagsugod ba kini sa latrang Y o wala? Nagsugod ba kini o dili? Nagsugod sa latrang Y. Mao nga check ang atong tubag. Ikaupat. Yema. Nagsugod ba kini o dili? O wala ba kini nagsugod? Ang saktong tubag? Check. Ikalima. Mais. Nagsugod ba kini sa latrang Y? Okay, check o X? X. Natubag nato ang mga buluhaton sa unang buluhaton. Okay. Karon, ato nang buhaton ang anaa sa buluhaton number 2 sa inyong module. Subaya ang imong lapis sa putol-putol nga linya sa pulong aron maporma ang ngalan sa hulagway ug basaha kini. Okay, sige daw ato nang sugdan. Okay, 1 2 1 2 sa 2. Okay. Ang ato kining basahon, ya. Sunod, unsay ngalan sa hulagway? Nga naa dinhi atong isulat ang ngalan. Okay. Ya. Okay. Ang ngalan sa mga hulagway kay Maya. Sunod nga buluhaton. Pagpili og mga silaba sa kahon nga anaa sa ubos ug isumpay kini aron makahimo og bag-ong pulong. Isulat kini sa ubos. Pananglitan. Mami. Okay. Sige daw. Atong buhaton ang pagsumpay pinagi sa paghihimo nato og linya. Sige daw. Ang ma ug ta. Unsa man ang pulong nga atong mahimo? Mata. Sakto. Sunod. Ang a ug tay. Unsa man ang pulong nga atong mahimo? Atay. Ikaduha. Sunod. Ma ug mi. Makahimo kitag pulong nga mami. Sunod. I ug ti. Ang nahimo iti. Kailan ba kung iti? Sige. Sunod.
pulong nga atong nahimo, tatay. Sunod, taya. Taya. Nakahimo kitag pulong nga, taya. Sunod, maya. Ang pulong, maya. Nahimo nato ang buluhaton sa buluhaton o ikatulong buluhaton sa inyong module sa mother tongue. Karon, adto nato ang sunod nga mga buluhaton. Ang ikaupat nga buluhaton, magbansay kita sa pagbasa. Sige daw, mga bata, ato kining basahon. Si. O, sige, kamo na usab. Basaha kini ninyo. Ready? Go! Okay. Sige, dunganon nato sa pagbasa. Magdungan kita. Ready? Go! Si. Okay, karon ang atong buhaton, basahon usab nato ang mga silaba nga atong nahimo. Sige daw. Ya. Ya. Yi. Ya. Ay. Ay. Sige daw, kamo na usab ang magbasa. Okay, very good. Sunod, mga pulong. Ang A, dugangan og ya, mamahimong aya. Ang I, dugangan og ya, mamahimong iya. Ya, gidugangan og ya, mamahimong yaya. Ang ya, gidugangan og ta, mamahimong yata. Ang ma, gidugangan og ya, mamahimong maya. Ang ta, gidugangan og ya, mamahimong taya. Ang ti, gidugangan og ya, mahimong tiya. Karon, mga bata, lantawon nato ang mga pulong nga atong nahimo. Sige daw. Aya, iya, yaya, yata, maya, taya, tiya. Mangutan ako, hain man gikan ang mga pulong nga atong nahimo na himo kini o gikan kini sa mga silaba nga atong gisumpay. Busa mga bata, matagan nato nga ang mga silaba nga gisumpay o giuban sila mamahimong sakto, mamahimong pulong. Mamahimong pulong. Unsa ba kining pulong? Ang pulong ang tawag sa mga silaba nga nagkuyog o nagdikit nga adunay kahulugan o katumbas nga ideya. O diba? Mao kana ang pulong. Gisumpay o gidikit nga mga silaba. Halimbawa, kung makahimo ka, nagdikit ka og mga silaba, og nahimo kining pulong, unya aduna kini katumbas o kahulugan, kini mamahimong usa ka pulong. Sige. Karon, atong himuon o atong tun-an kung unsa kining pulungan. Mga pulungan. Ang tawag niini mga pulungan. Mga pulungan. Kini usa ka pulungan. Pulungan. Aduna kitay upat ka mga pulungan nini. Unsa ang unang pulungan nga atong nahimo? Si aya. Ikaduha, si maya. Ikatulo, si yaya. Ikaupat, si tiya. Mga bata, unsa man ang kalahian sa pulungan ug ang pulong? Ang pulungan, pila ka pulong ang makita nato? Usa, duha. Usa, duha. Usa, duha. Usa, duha. Mga bata,
ang buot di ay pasabot sa pulungan kay mga pulong nga nagkuyog. Kung ang mga pulong nagkuyog o naguban, sila gitawag og mga pulungan. Unsa man kini mga pulungan? Pulungan ang tawag sa mga pulong nga adunay kauban nga lain pang mga pulong. O, di ba? Ang tawag di ay gitawag kini pulungan tungod kay dili lang usa ka pulong kung dili aduna pay lain pang pulong kauban niini. Ha? Sabta nato unsa man kini? O, si ug aya. Aya ug si. Si ug maya. Si ug tiya. O, duha ka pulong sa usa ka pulungan. Dili lamang duha, pwede sab nga mahimong tulo o upat. No? Gitawag kini nga mga pulungan kung nagsumpay o naguban ang mga pulong. Ang tawag niini pulungan. Usa mahimo nato nga ang pulong usa lang kini ka pulong. Apan ang pulungan naglangkob kini og mga pulong. Daghan sobra sa usa nga mga pulong. O kana ang kalahian sa pulong ug pulungan. Karon kay nasabtan na nato ang buot pasabot sa pulong ug pulungan, atong basahon ang usa ka kanta o atong kantahon ug bansayon nato kini. Bansayon ang kanta kauban ang imong ginikanan o magtutudlo ug magandam alang sa presentasyon. Ang uluhan sa kanta nga atong pagkakantahon kay Bugsay Bugsay. Nakadungog na ba kamo niining kanta ha? Sige atong kantahon. Bugsay Bugsay kiling-kiling jutay. Bugsay Bugsay kiling-kiling jutay. Bugsay Bugsay kiling-kiling jutay. Bugsay Bugsay kiling-kiling jutay. O, nasabtan? O, giganahan ba mo sa kanta? Sige, atong utrohon sa pagkanta. Sige daw. Mga bata, aduna kini aksyon. Ha? Ang maong kanta adunay aksyon. Paminawa ug tan-awa ko ninyo. Bugsay, bugsay, kiling-kiling jutay. Bugsay, bugsay, kiling-kiling jutay. Bugsay, bugsay, kiling-kiling jutay. Bugsay, bugsay, kiling-kiling jutay. Wow! Nakatunan nato ang kanta, mga bata. Sunduga kini ninyo ug himuo kini og presentasyon, i-video kini ninyo ug ihatag sa inyong mga magtutudlo. Okay? Karon ilihon nato hain ang ginganlan og pulong ug hain usab ang ginganlan og pulungan. Isulat ang inyong tubag sa badlis. Sige, unsa kaha ang tubag dinhi? Ang mga yoyo. Kini ka usa ka pulong o pulungan. Ikaduha, yuta. Unsa ka kini? Pulong o pulungan. Ikatulo, kalabasa. Pulong o pulungan. Sulat ang inyong tubag dinhi. Ikaapat, si Presidente Duterte. Unsa man ang tawag niini? Pulong o pulungan. Ikalima, ang yema. Pulong o pulungan. Isulat ang inyong mga tubag dinhi sa badlis. Okay. Karon himui og pulungan ang anaa sa Ulagway. Saka nga pulungan ang atong mahimo dinhi. Timan-i nga ang pulungan naglangkob kini og duha kun sobra pa sa duha nga mga pulong. Sige, pwede natong himon si
yaya. Si yaya, si ang buutan nga yaya. Si yaya Maya. Isa. Ang mga susi. Ang susi sa sakyanan. Ang susi sa among balay. Katulo, ang mga bola. Tulo ka mga bola. Isa. Dinhi. Ang managsuon. Ang managsuon. Isab, dina. Sa ikalima, ang pula nga saya. Ang pula nga saya. Di ba? So, sa atong nakita nga mga hulagway, pwede kita nga maghimo og mga pulungan. Base sa hulagway nga atong nakitaan. Okay, himuan ka na ninyo ang mga buluhaton. Mangutang ka na ninyo og tuwag, isulat kini o ipasa sa ato sa inyong mga magtutulog. Karon mga bata, ato nang nakatunan ang pulong ug pulungan. Ang inyong mga buluhaton check kini sa inyong mga mama o papa or kinsa man ang naa dinha sa inyong balay nga nag-alalay kanimo sa mga pagtuon. Inyo kining i-check ug butangan ninyo kini og score. Ang makakuha og perfect score sila ang mga bata nga nakakatun sa atong pagtulunan. Ug maulang kadto hinaut-on ta nga ang atong mga pagtuon sa pulong ug pulungan dili na ninyo kalimtan. Ug hangtod sa sunod natong pagtulunan. Bye-bye.